Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug mutungkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit ug masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in Him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Ini gayon na, gikinahanglan natong pagpanganos tong kaugalingon, pinagi sa gamit sa mando sa Dios. Kung ikaw sa magtutuo ni Kristo, gimanduan ikaw, kita ng mga magtutuo. Gamit sa recovery techniques sa 1 Juan 1:9. Kay kini nagaingon man ang pulong sa Dios, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa kay Kristo, wala pa kay kaluwasan, dapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo sa labing manudanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." So human mo buhata ka na, andam na sa because of salmot ni atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ining adlaw nga imo pa kami gipabuhi, gidala mo kami dinhi ning among dapit nga din kami magatuon sa among pulong. King tanan grasya o Dios nga na hidangat kami dinhi o askil pa among panglawas karon, lanti pa among pangisip, buhi pa kami gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos ninyo Dios. We do not deserve it, we do not work for it, nor do we earn for it. Kay kining tanan imo mang lihok sa imong grasya busa. Salamat nini among Bible study through the YouTube
ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, ngayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab sa atong Bible study through the YouTube. Og as usual, ang atong routine, there are steps to follow to make our Bible study worthwhile. Mapuslanon o mabungahon, malampuson. Ang una yun ni mo nga kita magbaton sa atong pagkamapausanon. Let us put our trust, total trust and faith on the Lord nga siya raman gyud ang supreme authority pinagi sa iyang pulong nga atong pagatunan. So have humility mo na naguna. Ikaduha, have an open mind, bukas nga pangunahon. And then number 3, ikinahanglan nga atong concentration, pagtutok, pagpunting ngadto sa mensahe, not necessarily on the messenger. So the issue is the message, not the messenger. O atong hikling o atong biyaan sa gawas nga atong mga tawhanong pangunahuna, kalibutan ng mga pangunahuna, mga suliran, uban pa ato na ibilin ito sa gawas. So kung magasunod kita nini, if we follow these steps, God the Holy Spirit will take control of our mind. Aron iya kitang tudluan sa iyang kamatuoran. Okay? So, padayon kita sa atong pagtuon, adiin aniya pa kita dupot. We are still on this lesson or the doctrine that we are concentrating ning pipila ka adlaw na kinigiuluhan og the cross before the crown. Ang krus ang muna kaysa purong-purong. Okay? So, okay, kitang mga Kristohanon gikinahanglan nga magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ato gining kanunay gi-emphasize kay kini ang paagi sa Dios nga atong sundon, iya kining mando, iya kining kabubuton nga kita magtuon siyang pulong aron kita makailapag gyud og suod ngadto kaniya. Okay? So, kung buot kita nga magmadinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi, then mo kini atong ipangtun-an. The cross before the crown. Okay? Niya man kita nining kalibutan nga gidumala ni Satanas, the avowed enemy of God, niya tas iyang teritoryo, busa kita gimanduan sa Dios nga shield yourself. Ay sulob kanang mga panalipod nimo, taming ang imong kusog kalig-on o kini ana lamang nimo mapupo diha sa akong pulong, as if ang Dios magaingon yan. Ang akong pulong diha nimo makatuni, ang akong mga paagi, akong mga hunahuna, akong tuyo, akong plano, akong kabubuton, diha ra gyud nimo makatuni kinsa ug unsa ako. Mo na maingon ng Dios. God would say to us, iyang mga anak. Okay. Now, kita gimaduan nga magpadayon. Okay? Why sibugay na ni? Kay karong panahon na mao na magyud niyang baruganay na gyud. Mao na kining atong pagtuos pulong sa Dios
dili ni kay sinimana, dili binuwan, kundi adlaw-adlaw gyud. Daily. O kini atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, nagsugod kini 2 years ago. Okay? Nagsugod kita itong mga buwan sa Hulyo 2017. Okay? So, aniya na kita. Sa ikaduhang tuig, watay pagsipyat adlaw-adlaw nato kining ginabuhat, pagtuon sa pulong sa Dios. Ug wala now ako lang kang gihatagag pasidaan nga wala ni undang. Undang na ni kung kuhaon na ta sa Dios, either by physical death or the rapture. Kay kini na ang atong unsa. This is our life. The Word of God is our life. The Word of God is second to none. Mao gyud ni ang atong, in fact, unsay gisulti sa pulong sa Dios nga, well, of course, mga prinsipyo man nga atong ipangtun-an nga ang pulong sa Dios is mao ni ang giingon og the yardstick. Okay? Mao na ni ang yardstick nga atong pagasundon ingon nga mga Kristohanon. This is the yardstick nga atong sundon. O ano may buta sa yardstick? Ang yardahan ba? O in fact, it is the blueprint sundanan sa plano for eternity. Now, ingon nga mga Kristohanon, kung ato ka ng isalikway, if we ignore it, it would be the most ridiculous thing in the world. You see? Sa maranga, sa katao nga, sa musuway siya sa pagpalupad sa aeroplano, apan wa man niya, tun-i ang mga rudiments sa pagpalupad. Naaman diha. Okay, wa man niya basaha. So, obviously, kanang mga tao would be killing some people due to that, di ba? He is a danger na. Kay, well, parihar ni, sige na nato ning painumdum nimo nga kining pulong sa Dios mao ni ang iyang instruction manual. Yung palit lagi ka bisag unsang appliance, gikinahanglan man imong tun-an ang owner's manual. Otherwise, dili ka mo enjoy na ng imong ipalit nga appliance. Bisag unsa, TV baron, radio baron, kanang computer baron, cellphone, anything. Okay? Na magatangag ka na og instruction manual. Na kung di ka mo basa niya na, unsa ka man imong pahimol, how will you enjoy? Dili. Ato nang gitandi sa atong pagkinabuhi. Mao na nga, kung wate pagtuon sa pulong sa Dios, di tamo tuon, magkat-on sa iyang mando, iyang pahimangno, iyang kanang may tungod sa kabubuton sa Dios din. Ang atong kinabuhi, magkaguliyang. See? Magkaguliyang. Kaya nga naman, wa man imuton iyang instruction on saan pagkinabuhi mo gustong pagkinabuhi tulid, matarong, halangdon nga pagkinabuhi. You see? Parang daghan sa itong mga higala nga ingon, wa bitaw ko kasabot niyong kinabuhi. Mura nagkaguliyang ni, nagkamuritsing naman ni nga hong kinabuhi. Wa na magkadimao. Nga naman, wa makipagtuon. Nansao man na. Wa man mo panumbaling nga ang tugon sa Diyos. Study my word. Kana ni mo mailhi kinsa o unsa ako. Mao na. Imong mailhan unsaon ni mo pagkinabuhi, hustong pagkinabuhi. Di kay husto lang, kundi madinaugon gyud. I want you to be a winner. You see, I'm the owner of winners in life. Oh, God. Basaha. Tun-i. Di lang kayo kutob lang sa pagbasa. Tun-i.
pinaagi sa imong pastor magtutudlo nga naay gasas pagtudlo, sama nining atong Bible study through the YouTube, usa kini sa gisangkap sa Dios nga grasya. Sabtagi na na nimong mopahimos kabaw di na makikabuton. Iba naman po kayo sa resulta kung di ka magpanumbaling. You see, it would be the most ridiculous thing in the world. Okay, di ba nagsugod tag pag-ingon nga the Word of God is second to none. See, it should be our priority. Ato yung loop ko ni atong pangunahon na saturate our mind with the Word of God. Na kay aron kita magkakinabuhi hayahay, hanoy, unsa pa, madinaugon, mabungahon, unsa pang mga adjective. You see, na kay contentment mao ni ang mga bertud nga tumakabot sa diha nga kita nahiluna na gyud grasya. Ambot pasabot niya na nga ikaw kanang padayon sa imong pagtubo nga espirituhanon. Iyon sa nimo unsa paagi nini nga makatubo spiritually, ang pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. No, ning atong gibalik-balik yun eh. Nga kita gikinahanglan nga mo salig sa Dios. Unsaon man pagkalig-on na ng atong pagsalig kung wa talaga pagtuon sa iyang pulong. You see? God says, make my word your priority. And the rest will just follow. Okay? And I will do the rest. Buta sa but niya na. Unahalan ko. Nabitaw na sa Mateo 6:33, unsay gingon. Pangita una ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ug kining tanan igadugang ko diha nimo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you. Na, fully rely on God. Fully. Unsaon nimo pag fully rely? Pagtuon. Pagtuo sa pulong sa Diyos. Paggamit ni ini. You see? Ito lang nga kung higala nga na siya ay silbing kanang memory aid ni ini nga fully rely on God. Ang pulong nga frog, F-R-O-G. Ano sa may nag-resymbol nini? Frog, F-R-O-G, fully rely on God. Na. Fully rely on God. Fully. Now, di lang kani nga atong bat-bat bahin ini kundi a believer is supposed to be guided by God's word. Ano siya man nag-iingon diha sa Psalm 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na suga kalamdang sa atong alagianan kay kining kalibutan na ngiob, ngit-ngit, dulom, ngit-ngit. Saan man yung pag kanang lakaw nining mangit-ngit ng kalibutan. Ang suga nimo mo nang pulong sa Dios. Lamparahan sa akong mga tiil. O suga sa akong alagianan. Ana? O a believer in Christ must be guided by mo ni atong gipang himuan ni mga memory aid nga. Operation PTA. Sa maning Operation PTA dili ni Parents Teachers Association ang pasabot ni ini. A believer must be guided this ni ining maong operation. Sa maong operation, he must be in the right place at the right time with the right attitude. Kung balikon,
A believer in Christ must be guided by this Operation PTA. He must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Kaya ang usa ka magtotoo, gikinahanglan nga, or is supposed to live in the light of eternity. He's supposed to live every day as if it is his last. Murag maunay katapusang adlaw ni mo ning kalibutan na. Just treat it that way. And to live each day as unto the Lord. You see? Now, so akong balikon nga king pulong sa Diyos mo ni yardstick na to, yardahan. O blueprint for eternity. Muna nga, kung na usa ka magtutuo, moingon siya gawa mong panahon, anak lagi. Okay. Moingon ang Diyos po. Okay, panahon, wapog ko'y mahatag ni mong panalangin. Ikaw ray nag-unsa. Himo si mong kaugalingon nga miserable. Himo nang tinuyuan. Now, tutukin niya. Now, we're talking about these things in relation to our atong dugukan nini atong pagtuon nga. The cross before the crown. Okay. Kini pagtuon po sa Diyos, murag, you consider it as a cross. Mura o cross. Bugat para nimo. Nga naman, bugat nimo kung ikaw negatibo. Manay labing klaro. Apan kung positibo ka, may kainit ka, may kanang gugma ka, may gana ka, may tinguha ka nga mutubo. Di gyud ni cross para nimo. Okay. Now, niya ipunto akong dadon diyan nimo, ha? Ang usa ka magtutuo nga magnegatibo. No? Duha manggod ka kanang attitude ang kapilian nato ingon ng totoo, either positive or negative. Okay? Ang ato bang attitude, atong pagtagad ba? Pagtagad ngadto sa Dios ug sa iyang pulong. Our attitude towards God and His Word. Okay? Kung magnegatibo ta, kung atong gamiton ng negatibo nga bahin, ningon ka nga, okay panahon na, busy ko kayo. Okay? Ang tinuod, mangyun niya na, huwag ikagana. Bisan og naagyo kay panahon, mo ingon na lang yung busy ka, wa kay panahon. Imo na lang ng murag silbing kanang pangulipas, mo ba na yung hustong din siya, o balibad. Okay? Now, once a believer becomes negative to the Word of God, so therefore he would say, I have no time. Kini siya nga magtotoo, ha? Ang hisgutas usa ka magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Kini siya eventually will be disoriented to the reality of life. Of course. Disoriented yun siya. Wag yun siya kanang hustong pagkahiluna. Wag yun. He's disoriented. Ang kasabot ka kung sabot, pasabot ng disoriented. He will eventually be disoriented to the reality of life. Sa katinuuran sa kinabuhi, and will easily be deceivable by the false things in life. You see? Talaga yun siyang madani, malingla sa mga mini ng mga butang ni kinabuhi. But, as doctrine has been telling you, and I will tell you again, kamo nga taon ng nagasunod yun atong Bible study daily. Once a believer loses his interest in the Word of God, mawadan siya gana, musugod siya pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga miserable, confused life, a life of discipline from God. In short, he starts to live a world of unreality. Mao ginay labing tinuod.
So, kung ako sa magtutumay yun, sorry, I have no time for doctrine. So, ang Diyos, in turn, will say to him, well, I'm sorry. I cannot give you my blessings, but discipline. So, di ba, nung sigig, bat-bat kining maong prinsipyo, it's a matter of choice. Imo yun ng tinuyuan na yun. Imong napili. You see? So, a believer who has no time for Bible doctrine becomes his own worst enemy. Yung kaugalingon mismo, maunag yun na grabihan nga, kaaway niya. Ang iyang kaugalingon mo, iyang kaaway. And therefore, he would not be able to reach capacity for life. You see? Kinira ba ang atong tumong to reach capacity for life? So, dili siya magkakabot niya ng katako sa pagkinabuhi. Dili niya makitaan o makaplagan ang iyang husto o tukmang dapit sa iyang kinabuhi. Meaning, his niche in life. Iba magkakasabot na sabot na yung niche. N-I-C-H-E. Niche. Because everybody is looking for his niche in life. Basta. So how can that believer who becomes negative, how can he find his niche in life? Nga, ang Yahweh niini, nga imong makaplagan, yung husto ni mong kanang karira baron, profession baron, niche in life, pinagi lang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. And therefore, kini siya, we're talking about this believer who becomes negative, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili yun. Dili siya kanang kabot niya ng bahin siyang kinabuhi nga dali rin siya makaalinggat sa mini itandi sa kamatuoran. Di siya kanang discern. That is the right English word. He cannot or he is not able to reach spiritual discernment in life. Kay abigod nimo, spiritual discernment mao kini ang byproduct of success in the critical pathway. Ano sa maning critical pathway? Well, now kining it is classified as the critical pathway tungod kay tinuod critical yu kining sa ngadto sa kalampusan sa kinabuhi. Mao man ni akong gihatag nimo nga ehemplo ning ICU. Unsa may buta sa word? Intensive Care Unit. Now, ako maning gihisgutana nga niadtong panahon nga giatake ko sa kong kasing-kasing. I had a massive heart attack 23 years ago. Okay? Now, mo to, dito ako ibutang sa ICU. Critical. Intensive Care Unit. Tungod kay I figured into that massive heart attack. So, gioperahan ko ng akong kasing-kasing. Now, balik ta sa doktrina. Without Bible doctrine in our life, we as believers are going nowhere. Wag yun. Nakita ni mo? Mura taog, na akong giingon sa kong amigo nga, mura ka og truck nga way signboard. Well, of course, this is applicable only dito sa among dapit din we came from. Well, particularly diha sa Bohol. Okay. Na may mga sakyanan yun nga lagi, signboard. Okay. So, mo ito giingon sa kong amigo, bulanon mo yun siya, mura kag truck nga way signboard, way destino, mo na, ang ato lang nagitandi, so sa ka magtutuo nga way pulong sa Dios, way magagiya sa iyang kinabuhi, mo na nga siya is going nowhere. Wag yun sa destino. Now, kay ang galing tinoon,
mao ni kabubuton sa Dios. Katunan, tunan, ilhon, dawaton, tuuhan ang pulong sa Dios. So, sa diha nga imo ng tuuhan, nahimo na ka ng unsa kaalam pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo. I mean pag lihok sa Espiritu Santo nga himuon diyan na niyang tinuod yun. More real than the person beside you. More real than anything else in kalibutan. Ang pulong sa Dios tinuod na og kana nahimong kaalam diha nimo. Kaalam is wisdom. Ikan man sa Dios. Now, ang kaalam apa nato lang gamitan gyapon kahibalo. Okay? Knowledge. Ang imong kahibalo pagkasayod sa pulong sa Dios. Sagulan ka na sa imong pagtuo. Okay? Mixed it with faith. Imong pagtuo. Meaning, imo nang tuuhan. Okay? Mo na ang stage 1 nga lihok sa gitawag nato. This is a doctrine, the faith-rest life. Unsa man ning faith-rest life? Kini kong faith-rest life. F/R, okay? Faith-rest life. Kana gisumpay na silang faith-rest life. Kinabuhi ni nga may pagtuo, okay? Kanang baton kas pagtuo diha nimo. I'm talking to you as a believer. So, kinabuhi ni, matang sa kinabuhi ni, nga na ay pagtuo o kanang pagtuo nagdala. Okay? Nagda kini og kapahulayan. So, mo na itong tapuon na nato, kinabuhi ni nga may pagtuo nga nagdala og kapahulayan. Faith, rest, life. Mo kini ang stage 1. Function. Sa imo ng pagsagol o pagtuo niadtong imong nakatunan, nailhan, nasabtan, gituuhan nga pulo sa Dios. Okay? Sunda ko nini ha, kay muwaan niya kas passing. So, sa in English, God, knowledge of Bible doctrine mixed together with faith. Mo ni ang stage 1 function sa faithless life. Ito ang giingon ni mong speaker ni mo di padugay. O kini maga-produce, okay? Kanang himo. This produces diha sa imong frontal lobe, okay? Frontal lobe kana diha sa unahan sa imong kanang imong panghunahuna. Okay? It produces in the frontal lobe nimo as a believer ang kondisyon o kahimtang nga klaro tataw, tinaw na gyud, kanang tinuod na gyud ang doktrina nga imong nakatunan. Kini kahimtang kini nga diin ang pulong sa Dios is more real than anything else. Mati akong giingon nimo di padugay. Ug kini it produces mo na yan lang divine viewpoint thinking. Diyos nun nga panguna-una na divine viewpoint thinking or the biblical viewpoint or God's viewpoint. Panguna-una na sa Dios. Ug ang panguna sa Dios di na kanang matupngan. Huwag makalupig sa pangunawa sa Diyos. Kaya bitaw Isaiah 55:8-9 sa gisulti. Isaiah 55:8-9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Nana. Kini atong gitun-an pulong sa Dios, mao ni panghunahuna sa Dios. Kasabot ka. O sa diha nga ang maong magtutuo, magkapanag-iya na niining maong panghunahuna sa Dios, siya musugod na diha
sa pag-unsa angkon he can start possessing spiritual power, espirituhanong gahom. Ug kay naa na kay espirituhanong gahom, you become dangerous. Kasabot ka. Peligroso na. Ano man, you become dangerous to the world around you. I mean, mga higala ni mo, mga suod sa mong kinabuhi, you become dangerous to them. Both pasabot, dangerous kay naa na kay power, gahom, spiritual power. See? Kuha na sila, kanang kuyawan na sila. Ang mga di magtutuo, labaw na. Ang mga magtutuo nga negatibo. Okay? Kaya na makita nila diha. Obvious diha sa imong kinabuhi ang spiritual power. Kasabot ka ba? So, diha, bahina, on that point sa iyong kinabuhi, he has spiritual discernment na siya pagka maalinggaton, I don't know, sakto ba ng Bisaya, dali siya makalinggat, makadiparar nga sa sayop, gikan sa kangtuoran. He knows how to discern good from evil. Okay? He has spiritual sensitivity. He is effectively, paminaw, he is effectively fulfilling yadtong atong gisgutan nga category 1 will of God. Kaya na may tulo ka kanang categories sa kabubuton sa Dios. Unsa man to? Tulo ha? Ang una ni is viewpoint will of God. Ikaduha, operational will of God. Ang ikatulo, geographical will of God. Now, so, niya nang bahina nga siya angkon na siya niya ng spirituanong gahom. He is effectively fulfilling nining category 1 will of God. Viewpoint will of God. Pasabot. Kini siya nga magtutuo is now able to think the thinking of God. Makahimo na siya sa paghuna-huna sa panghuna-huna sa Dios. Okay? He is able. And he is able to think the thinking of God. Mao'y hinungdan nga mo resulta kini sa iyang pagtuman ni ining category 1, category 2 na po, will of God. See, ang viewpoint will of God, actually, this answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. So mo ni tubag kining viewpoint will of God. Okay? Buot sa Dios nga ikaw magaunsa kanang maghuna-huna sa huna-huna sa Dios. Naunsa man nimo paghuna-huna sa huna-huna sa Dios nga wa man kay pagtuon. Nakita nimo unsa ka importante, unsa ka bililhon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao nay panghuna-huna sa Dios. Now, unsa man nimo if you try to analyze unsa may imong mahuna-huna sa Dios nga wa man ka magtuon sa imong huna-huna. O magkay nakatunan. Kaya negatibo ka man. Apan kung ikaw positibo, nagpadayon ka din. Tuman ka sa iyong kabubuton. Naghuna-huna na ka sa huna-huna sa Dios. Kasabot ba ka ito? Okay. Mo na una, viewpoint will of God. Ang ikaduha, operational will of God. Ano sa man operational. Ang imo ng pagbuhat. You are able, now I'm talking to a believer who is positive, positibo siya sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Nagatubo na siya, na siya knowledge of Bible doctrine, mixed it together with faith. So, na siya, na nag-iya na siya divine viewpoint will, kanang divine viewpoint, kanang
lifestyle. Okay, mao na iyang panginabuhi, iyang pag-function as in his life. Now, sa operational will of God, kining mao magtotoo nga atong gisgutan is able now to do the works of God. See? Makatuman na siya sa buluhaton sa Dios. He is able to do the works of God, the purpose, the will, the mandate of God, okay? Fulfilling the key. Pagtuman ni Yahweh how to become a winner believer. Kay, unsa man ang prinsipyo, doing things as unto the Lord. And, dugang pag-yun niya na, kining mao magtotoo who now has the spiritual power, nandong ka, na siya espirituhan ng gahom, na iyang na kanang naangkon, will be able to fulfill category 3 will of God, which is geographical will. Geographical. This answers the question, where does God want me to be? Ug kadtong operational will of God answers the question, what does God want me to do? So I hope na sabtan mo na. So, ang geographical will, that believer diha, nindapita, is able to fulfill God's will for him to be or where to stay. Namo na. Kaya nibaw ka, sa diha nga unsa ka magtotoo, magagamit na sa pulong sa Dios ngadto sa iyang kasinatian, sa iyang experience in life. Kini, it is applied sa iyang mental attitude, sa iyang motivation, iyang pagdasig, sa iyang kanang pagsulti, pinagi siyang dila, o ngadto sa unsa, the overt behavior pattern. Now, and with the application of doctrine to experience, kini maga-produce og spiritual growth. Namo na. Kanang tubo ka na sa spirituhan ng pagtubo. And this is what leads to the defeat of evil. Diya sa iyang kinabuhi. Mabuntog na nimo ang dautan. Unsa ning dautan? Satan's policy is evil. Ang iya sa Dios, grasya. Ang iya ni Satanas, evil. So, sa iyang pagtubo, nini mong magtotoo nga itong isigutan, this will lead to the defeat of evil in the believer's life. Nga mo resulta sa imo ng pagbuhat o mga Diyos nung mga binuhatan, resulting in the production of divine good. O ang imo ng pagpaabot sa imong dawatuno na nga grace blessing. Kita nimo? Nini, kini nga itong yututan, by the way. Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, di ba, pagsugod, murag bugat pa nimo, di nimo na kanang ingon ta, murag bugatan lang ka. Okay? Labi na og negatibo ka. So, nagsugod ka pag negatibo, bugat yun. Ang pagbuhat meaning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So, sa tanto nimo pag-enforce, manigingon og enforced humility. Imo bang di po dagay pugso ni mong kaugalingon. Imo yung disiplinahon ba mong kaugalingon. Enforced humility sa imong pagpaubos ngadto sa pulong sa Dios nga iya sa Dios. Ngadto sa Dios. Actually, nagpaubos ka ngadto sa Dios. Nagmapaubsanon ka. You maintain your humility towards the supreme authority pinagi sa pulong sa Dios nagkaron
mag-anam-anam na, sige, Allah, sige lang ka. You are in your spiritual momentum. Hina mo nagingon sa kong amigo, hinay-hinay, basta kanunay. Huwag undang. Padayon yun. So sa imong pagpadayon, then, eventually, mo resulta kini sa imong pagbuhat sa mga Diyos nun, nga mga binuhatan. Production of divine good. Kung kinirabang maong matang sa kanang good, mga maayo, maurara ba ang unsa kanang gantihan sa Dios. Mauri madawat pod sa Dios. Kaya mga tawhan o mga mayong binuhatan, kung sige pamulong sa pulong sa Dios bay tungod niya na, filthy rags, trapo nga mahugaw sa tubangan sa Dios. Di niya madawat. In fact, itandi ka na sa Korinto nga, unsa, patay nga mga binuhatan na, kay tawhanon man. Ang paggamit ni mo niya, pagbuhat ni mo niya na mga binuhatan, pinaagira sa mga tawhanong pangunahuna. You see? Dili sa Diyos nun. So, ang resulta, gitandi ka na sa Korinto, nga kahoy, kugon, dagami, dusliti na, di ba naman sila maog daw. So, sa may gantihan sa Diyos, wala. No na. Ang bot pasabot sa kanang human kanang good works. Tawhanon ang mga mayong binuhatan. Mayong binuhatan sa tubangan sa tao, believe yung mga tao. Kuyawan niya, putan kayo. Muna, sa mata sa tao, apan sa mata sa Diyos, pagtanaw sa Diyos, tigin niya madawat. Kasabot ka. So I hope na sabtan mo gina. Na mo niya ito ipadayon sa sunod. Ugma, ayaw si Piyata ang sumpay nini kay daghan patag mga punto nga pagatukion. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, ni ining matamis gayon nga diin among gipadayon ang among pagtuon sa imong pulong, kay diha man lamang sa imong pulong nga kami makakatuon sa imong kabubuton, imong tuyo, imong plano sa among kinabuhi. O diha lamang namo makatuni ang husto tukma nga paagi sa pagkinabuhi, subay sa imong kabubuton o kinabuhi kini nga pleasing to you, O Lord. So we thank you for this opportunity of studying your word. Nagampo kami nga dadon nimo kami ugma gihapon ining napita pero kami makapadayon ining among spiritual momentum pinagi nining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.